family bonding. Okay. That is husband of Vanessa. This one husband of Grace. But is still not married. Okay. So among sudan guys. Pag-hi po Rubin, uy ko po Rubin, uy. Tayo. Among sudan guys is kanang nukos, hotdog, ham. And the number one, Ginamos niya. Nya, kini kape. Oh, napubin. Nami ko nami kanang budbud. Ya, sa pauban. Ginamos. Chicharon. Ay na mag-asawa, lover si lover bang ana. Mao di na sa hirap ay ginawa magkuya, share sila sudan. Si Robin masaya nagnaong Grisno. Wala na sige kiyaot. Ako naman siya. Ay, na masaya na kay na si iyang lover nabut na. Kay po sa tong kay tong isa. Mo nang bana ni Gris. La. Hi, Alhal. Hi, mga kapobre. Ingna sa ba? Ingnaal. Hi mga ka. Pobre. Dili patok ka lang ka. Unta sino? Ako may mingon ka pobre. Hi, mga ka-vlogs. Hi guys. Hi, guys. Lami kay mixud. Pero benay. Kinaunan ano pa siya? Hi, mga kapobre mo to kayo. So mo na mong sudan guys. Among Roblag. si Robin masaya nang wala nagkiot. Ay, sakto ba? Entrance. Oh, nasa entrance. Anak kita ko ni An. Asin Jojo Binka. Ikaw may guys, family bonding is mo ni akong anak usa. Mo sa di akong anak usa. Nya. Hi, mga ka-vlogs. Ay, mga ka-vlogs. Kan kumbi kita ganun ba? Kari sa alkan on alkan. Respect the mother. Kamay lang ano. Ang itsura ni An. Nagtaas mo kasi siya. Tarang sudan. Manarbin. Puset. Manabin. Hotdog. So, iya po patay ng istorya ta. Kimo gipatay. Aw. Ingon Rubin. Rubin. Nasluka na ang kuan. Pula. Ang staff ba? Wala pula kasi ko ito ng clay. What na bibi? Mana, nasluka na. Bakit ba? Nasluka, Rubin. Galit na. Di, ingon ka, di mo storya kay siya. Wala dyan istorya. Mana na, nasluka. Bingo kay ko tusluka bin kana may tusluka bin.